Okay guys, mga pay nga aga. Adiak sa Kalbayog. Naiburo nga kay anak ko ni Sakyan. Pagkataraman kunta. Pero anbas di mao, naging Kalbayog. So ayan. Adiak sa Kalbayog dito. Amoy Transport. So ayan. Mali haw, buraw. Ano ba? Mas light ang kilo. Pwede na utamo. Gober sir, ano ba yung ilaw? Kuya mo. Ay, mo buya ni. Ay, tatan na. 2 kilo 350. Boss, daga boss. Pangan ito.